Are you okay, Marco? Going to my friend's home now. What's her name? Asa makadto siya? Ozamiz branch. Becca, yeah, Becca. Hi Becca, we're going to you. Monetize ka. Guys. So, yan ang view namin. Yun ang makita. Welcome to Baguio. So, welcome to Baguio. Guys, muna ako mga friends ng mga gitan. Ni si Sir Michael, ang si Ma'am Faye, ang si Ma'am Danica, ang si Ma'am Gladys. And I'm the neurology. One ko. Hi guys! Welcome to my vlog. Welcome to my guys. Nawa eh. Ang inyong pa yung mix lohin na kaya. Wala na. Michael, dyan ba? Hi guys, ako wala may wala. Gitong na. Hi friends! Last time was last pass. Mau pa kayo dari oy. Edit ba? Just palit pa lang ko. Edit. Uy, katugnaw dari ay. Inani dyan ni permi dari katugnaw? Init bintao, init po, tugnaw gyapon. Gani kinaka-jacket jud ko. Kasap pa nimo. Is that your mom? Video. Dili ba kaniwa mo? Uy, bubat mo na dun si Dun. Nag-order sila. Video na ya, video. Video lagi. Video. Video ka na eh. Video lagi nih, video. Mana mana picture. Video. Picture. I-push na lang. Video. Video nih, video. Hi guys.
pa ning isa na rin. Oy, oy, oy! Oy, oy, oy!